Sa mga jeepney drivers nga apektado karon sa lagda sa gobyerno ug wa makabalik sa pamasada, ani ay kagayunan sa panarbaho. Gipahibawon sa Public Employment Services Office kun Peso, Mandawi City, nga nag-hire karon ang kumpanya nga operator sa mga buses nga nagdagan sa syudad. Nangita sila og mga bus drivers ug mga konduktor aron maoy muman sa ilang dugang mga units. Taga Mandawi ang priority sa hiring. Labi na sa kadtong nagmaniho sa mga jeepneys nga wa makabiyahi karong panahon. Sa mga drivers, tulo ka tuig nga driving experience sa mga buses ug trucks ang ikinahanglan. Gawas pa o sa ubang mga dokumento. Samtang graduado sa high school ang ilang ipangita aron kuhaon isip mga konduktor. Mamahimong ma-apply sa opisina sa bus company o bagaha moagi sab sa Peso Office sa Mandawi City nga maoy nahimutang sa likod sa ilang sports complex. Doon naman kayo, mas labing maing moari sa ato sa opisina para sa ma-document namo sa among PES kanang Peso Employment Information System para ma-database nato ba. Nga dayon makatch sa nato taga din sila unsay mga profile lang atong driver.